Mao ni among sudan karon. Eggplant, an egg, nga daghang lapok. Fresh man. Fresh man eh. From farm. Gikan na sa amuang kuan, tangkal. Kay basa man ang yuta, basa. So basa sa lapok ang itlog. So mao na among sudanon karon, sayote, eggplant. Kay dili man daw ni dapat kay madagha makuanta kay og eggplant na lang. Eggplant. Ano ko ng mantel, dili man. Og kamatis. Kuyawa ang manok, guys, nangitlog og kamatis. Kani, guys, kay kuha ni siya mo ni ang gamon nga balot. Balot. Nya kani sa itik ni nga white. Kani sa itik ni nga white nga itlog. Kani chicken egg. Kani duck egg. Nga katong baby, katong para pang balot. Naman duha man ka klase among itik, katong white ug katong brown. Kani kay ang katuning white, itlog sa white. Itlog sa white, itlog sa brown nga itik, og itlog sa manok. Ha? Ayun na, batatara eh. Basic. Naa sa gawas ang tagtaran. Naa sa gawas ang chopping board. Ah, chopping board. English. English na. Tutyal. Muna ang among bagong kusinero, guys. Yay, master. Master chef. Nya mura na lutoon. Master chef pa dyan nga. Eggplant ra ang giluto og kuan. Itlog. Itlog. Simple ra ba yun? Og kuan yan. Master chef man. Mulamay na dyan ni, guys. Di na ni ordinary food. Tampang rin. Dili na ordinary food kay oh. Ginani na gud. Mura na isudan sa bukid, guys. Ang itlog di na paliton, imo nang puniton. Ah! Yay. Kani, guys. Imo rang gilaksi sa punuan sa eggplant. Eggplant. Sige, mag-ulan diri, guys, oy. Mainit na gani ako kasi ang demanda. Siya niinit nga gatalisik man. Na isa, guys, unsa na siya diha, guys? Sige siya pasok-pasok, guys. Unsa iyang gipangita? Naguol siya, guys, kay nga iyang headset iyang gi-washing. Very good. Ya, kinsa iyang ibasolon, guys? Kinsa iyang i-blame? Kaya ang sala nga iyang giwashing. Wala siya. Pila ipalit nimo ato, may? 200 ka pin. 200 ka po na. Palit na lang ingon siya. Ay, iya kay tuig na ra ba to? Oh, tuig na po mo to siya ginhanglan siya papalit na siya ni balik. Oh my God. Oh my God. Not to blame. Imo to tong gipanghikap-hikap imuhang mga bulsa, mga jacket. No to blame, yes to amin na lang. Yes na lang. Ano ka? Yes na lang. No to blame, no regret, yes. Ako na dito sala. Akong sala, akong dakong sala. No one to blame. Yeah. Gawas no one to No one to be blamed. Yeah, what's... Ang kuan, i-blame ang washing. Yaya, utok ang napaniya. Piskot kaday. Ang washing mo may kasalanan kay ikaw ra may Kasalanan. Kasalanan mo yan! Okay, bye. Na, ready na sila, guys. Ja? Sige na, bye-bye. Ngora to. Bye!